tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong puganan. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta mo niini nga kagabion? Ako nagtuo nga naamo kanunay sa panalangin sa Dios ug naamo sa kanunay sa kadahugan. Sa atong pagsugod sa ato ang programa, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong ginabuhi. Gidasig ko ikaw sa pagpasalamat sa pag-atiman sa Dios sa atong matag kinabuhi. Magambot ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Inasab kami amahan nun sa pagpasalamat kanimo. Nagkahiusan na sab kami sa pagdaig kanimo tungod sa imuhang paghatag kadaugan kalampusan, sa paghatag nimong proteksyon. Walay bisan unsang dautan ni mga problema nga miabot sa matag kasing-kasing o sa kinabuhi, pamilya, sa mga tao nga misalig mituog kanimo. Kanunay nimong giproteksyonan, imong gitubag ang among mga hangyo ug ang among gipangayo kanimo nga imo kaming ubanan og tagaag kadaugan, ug among nabati o Dios ang kadaugan hangtod niining taknaa. Busa amahan dawata o Dios sa mga pagpasalamat, dawata o Dios sa among nga pagdaig, pagpasidungog sa imuhang walay hunong nga pag-amuma sa among kinabuhi. Niya na usab kami amahan aron sa pagpaminaw kanimo, sapagkat na usab sa imo mga pulong. Imo na usab kaming suginlan sa mga butang nga gikinahanglan namong buhaton samtang dunapay panahon. I-bless kami Ginoo sa among panag-uban sa imong mga pulong pagpamati nini. I declare blessing ang among tag-usa namo kakasing-kasing ug mahuna mudawat gayud sa imong mga pulong ug ang mga pulong nga among madunggan magagiya kanamo hangtod sa imong pagbalik. We declare blessing, Lord Jesus, in Jesus' name. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome na usab sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo kanatong tanan. Dalaygon ang Dios magapanalangin bisan pa sa ato mga kigsunan nga mga listener sa ato ang FM station 11.3. Mayong gabi, mayong pagiguban, ilabi na sa itong mga kigsunan nga nagkatod ng mga mensahe diri sa itong panaguban. Mayong gabi ni John Kadayona. Amen. Praise God. Hallelujah. Mayong gabi ninyo diha, mayong pagpaniapon. Mayong pagpaminaw, happy watching ni Gauchi Dinoyo. Si Marlene Garganera, good evening. O good evening ni Chris Kabahog. O si Ruben Veloso Arosina, good morning, good evening. Salamat kay naka-live na pod ka Pastor, dalaygon ang Dios. Sister Malin, maayong gabi ini mo diha Sister Malin. At ang suon nga nanog ka diha sa gawas sa Pilipinas. Maayong gabi diha ni Riwel Tada Umikas, maayong gabi Pastor watching from Don Marcelo, Davao Occidental. Makapaminaw na pod ko sa pulong sa Dios. God bless. Maayong gabi ni Jerlyn B. Bulanres. Mayong gabi Pastor, mayong gabi, may pakiguban ang Dios magpadayong panalangin. Mayong gabi ninyo Edgar Sumampong, mayong gabi sa tanan, salamat sa imong kinabuhi.
Og good evening po Pastor Gideon Candelario watching from Saudi. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Silvano Mabalatan. Mayong gabi, Pastor. God bless sa tibuok pamilya. Ato arong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod ni sa kinsa ba ang musangyaw sa imuhang pamilya, sa imong mga ginikanan, sa imong mga igsuon, sa imong mga anak. Kinsa ba'y musangyaw sa imong mga kaila, mga amigo, mga amiga, kinsa ba'y musangyaw? Dili ba ang musangyaw mga kaigsuonan walay lain kung dili ikaw? Mao ni atong tagaan ron og pagtagad sa ato ang pagkiguban sa pulong mo kinabuhi ko. Good evening sa tanan nga mga kaigsuonan nga mo replay. I declare blessing. Maayong gabi ni Jean Coquilia Anib. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario na minaw mi diri sa Davao Oriental, Baksal, kauban sa akong pamilya Pastor Wild naglabada Pastor na minaw mi diri. Wow, maayong gabi may pagpaminaw. Labi na ni Jean, maayong gabi, maayong pagpaminaw ninyong diha. God bless Pastor, excited kami sa word ni Lord. Good evening ni Roberto Luardo. Maayong gabi ni mo diha, Brad Roberto. Kumusta man ka diha? Uli na kasi inabangga. Kumusta mo diha sa Cebu? Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Susana Pablio. Good evening diha sis, ato igsoon nga nakad sa Thailand. Mayong gabi ni Sister Maricel kung nagka-watching siya or nagka-replay. Sister Rosa Chin, mayong gabi, may pakiguban from Taiwan. Mayong gabi ni Lynn Bostilio, mayong gabi Pastor, mayong gabi may pagpaminaw ninyong tanan. Ug ako kamong gihangyo gidasig sa pag-share kayo sa ato nga programa ngadtos inyong mga kaila. Ug siyempre ayaw ninyo kalimti ang inyong pamilya. Padadi usab sa mga pulong sa Ginoo nga inyong madunggan diri sa ato ang pagkiguban. Medyo dugay ko nagsugod mga kaigsuonan kay dili pa mi ikan mig biyahe mga kaigsuonan. Ikan mi sa dapit sa Alcantara. Niya salamat kay sa Ginoo sa kadaog ug kalampusan sa among biyahe. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Pastor Junrel Kitodlas. Mayong gabi, Pastor. Mayong pagpaminaw sa tanang mga listeners sa 101.3 Shine FM Alcantara, Cebu. Maayong pagpaminaw. Good evening sa tanan. Ato mga kigsuna mapugihon og madinasigon kanunay sa pakigtigom diha Chiquija, Alcantara. Matod pa ni Pastor Junrel Kitodlas. Maayong gabi, Pastor live na kadiri sa Shine FM 101.3 Alcantara, Cebu. Dalaygon ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Good evening. Salamat kayo ni Gian sa imuhang pag-share sa ato ang programa ngadto sa inyong mga kaila. Si Glory Donairi Fortuna, maayong gabi Pastor, pag-usab request awit makalangit wala ko buhi. Sige ato ning tagaan og pagtagad ang gi-request diri awit makalangit wala ko buhi. Sige ato ni nga tagaan og pagtagad lamang dili tanan nga mga awit makalangit nga inyong mapaabot atong matagaan og pagtagad. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni New Edgar. Sumampong naminaw si Tatay Sinoy nimo Pastor samtang na ay gitrabaho. Mayong gabi nimo diha Tatay Sinoy. Ang Dios paday magapanalangin. Salamat Brother New Edgar. Ang Dios paday magpanalangin kaninyong tanan. Mayong gabi ni Lorna Serdon San Juan og ni Danilo Riponte. Mayong gabi ninyo diha Brother Danilo. Og si Brother Nicanor Sudaria, good evening Pastor Gideon, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Dalaygon ng Dios paday magpanalangin. Maayong pagpakiguba ni Sister Susana Pablio, matud pa. Maayong gabi Pastor Gideon, Pastor Russell, og sa tanang naminaw ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mayong pakiguban, good evening sa mga kaigsunan sa Glorious King Jesus Assembly. Message from Pastor Junrel Kitodlas. Mayong pagpaminaw sa tanang mga sakop sa Glorious King Jesus Assembly diha sa Alcantara og Ronda og Padyan.
Moalbual, no? Moalbual. Mayong pakiguban ni Davey. Davey. Pastor, pray for North Cebu. Yes, atong gipasalamatan ang Dios nagitubag kanunay itong mga hangyo. Sikat nga nakasinati taglinog hangtod karon, atong gipasalamatan ng Dios tungod kay ang atong mga hangyo gitubag yun as Ginoo. Ang Dios nagpadala nag mga magwawali. Ang Dios nagpadala na og mga alagad sa pag-atiman sa mga kaigsunan ug sa mga katawhan diha sa North Cebu. Og maayong pakiguban ni Arlene Namoko Aligado. Maayong gabi pastor og sa tibok nimong pamilya. Minaw na sad mi sa pulong sa Ginoo, request lang kog song makalangit pastor. Mudaig sama kang David. Thanks pastor. Watching live here in Shaton, Negros Oriental. Mayong gabi, mayong pagiguban ni matud pa greet ko sa ato ang DJ karon nga nag-receive sa imo programa si Pastor James Paul Concolis. Mayong gabi Pastor Paul, Pastor James, no? Salamat kaayo sa imuhang higayon panahon, sa imong kakugi og i-bless kas Ginoo sumala sa iyang mga saan. Salamat kaayo Pastor James Paul. Ato igsuon nga nanuka diha sa Alcantara, Cebu. Mayong gabi may pagpaminaw ni Pabstil Manuel. Mayong gabi Pastor Gideon, minaw midas pulong sa Ginoo samtang nagbiyahe. Ang Dios uban magaproteksyon sa inyong biyahe ug padayon ang Dios magapanalangin sa inyong mga biyahe. Si May Luciano, good evening. Si Maya Ino, good evening. Johnny Boy Mundihar, mayong gabi Pastor, salamat sa buhi nga Dios, dalaygon ang Ginoo. Request awit makalangit Gian Congkelia, walay higayon. Walay higayon. Sige. Mayong gabi ni John de Cadilinia o June Cadilinia. Mayong gabi diha Pastor, salamat sa Ginoo na ako diri sa Bindoy, naminaw sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ng Dios sa mga panalangin, no, sa matag usa, labi na gyud sa mga kaigsunan nga madinasigon nga nag-share sa atong programa. Atong taganong pagtagan, mudaig sama kang David, diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Gina Bulang, watching from Tambungan, Kandihay, Bohol. Request ko Pastor dili igo ato ning isip para kung naapay tayo mga kigsunan ato ning matagan og pagtagan. Mayong gabi ni Chris Kabahog. Mayong gabi Pastor, shout out ko sa akong mama si Priania Kabahog nga taga Magsaysay sa Villa Bohol, nga sige og paabot sa imong live Pastor, pa-request sa kanta nga kung mubalik siya, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat kaayo ninyo diha nay og Brother Chris, no, si Nay, si Mama, si Prania. Salamat kaayo sa inyong kakugi kadasig sa pakiguban sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko. Ni ayaw kalimot sa pag-share o pagpanugilo ni ini nga tusukan. Mayong gabi ni GPC Santiago, good evening Pastor Gideon og sa tanan mga igsuon. Pastor, request og kalipay sa akong kasing-kasing. Sige. Mayong gabi ni Ma'am Iris, mayong gabi ni mo diha Ma'am Iris. Og mayong gabi ni Maya Inok. Good evening Pastor og sa imong pamilya watching from Lapu-Lapu. Dalaygon ang Dios, no? Og oras ato nga programa mga tigsunan, alas 7:29 na sa kagabion. Ato ning sugdan karon ang ato ang hisgutan
o ato raning andamon ang ubang mga awit makalangit nga gipaabot diri sa atong panag-uban. Ako, uawit sa magandapin. Uawit ako, uawit sa magandapin. Magkaisa, tayo'y magkaisa. Sa pagpupuri, tayo'y magkaisa. Magkaisa, tayo'y magkaisa. Sa pagpupuri, tayo'y magkaisa. Kay ganyang pagmasdan ng magkakapatid na nagpupuri sa Diyos. Kay ilang pagmasdan ng magkakapatid na nagpupuri. Mayong gabi ni Rigidor. Mayong gabi pastor og sa atong tanan magsing diri sa Sambag Uno, Cebu City. Shout out lang ko ni Humawid family diha sa Kansumbol, Bilar, Bohol ug Arabis family diha sa Tanbantayan, Cebu. Dalaygon ang buhi nga Dios. Nanabay kuan? Nanabay mga signal ang Tanbantayan. Okay. Arnel Raidan, maayong gabi nimo Pastor Arnel. Good evening Pastor ug sa tanan nga mga kaigsuonan diha sa tanang dapit. Wow. Si Dinulan Abuda rin. Maayong gabi from Dumaguete. Sister Josephine Vicente nga nanugka diha sa Talibon, Bohol. Good evening Pastor, kumusta mo dinha pas? Amping mo kanunay. Salamat kayo sa impaw pangusta sis. Okay ra gyud kaayo mi diri sa Malabuyok. Ang Dios paday nag-uban og nagapanalangin. Si Pabski, matod pa maayong gabi request ko kupti. Maayong gabi ni Bing Dandan, Sister Mayiti Madagat. Si Jerry Atas, maayong gabi Pastor Minaw napunta sa pulong sa Ginoo. Si John Iwag GC, maayong gabi Pastor, God bless kauban sa tibok mong pamilya. Request ko kog mag-paabot kanimo. Si Gingging Simpron, maayong gabi maayong pakig-uban dalaygon ang Dios. Si Davi, Matthew 24:36, however no one knows the day or hour when those things will happen, not even the angels in heaven or the Son himself, only Father knows. Wala gyoy nasayod bisan usa gawas lamang samahan kung kano sa Asyam ug balik sa kalibutan. Dalaygon ang Dios sa mga panalangin. Salamat kayo sa mga mensahe, mga kingsunan sa ato karong pagkahisgutan. Maayong gabi ni si Florefi, maayong gabi si Lucy Kamigi, Ricky Rakasa, maayong gabi Pastor sa tanan nga mati karong gabi pwede ba ko mag-as human na ba gisangyaw sa pulong sa Ginoo ang akong human naman gisangyawan sa pulong sa Ginoo ang akong pamilya, napabakoy tulubagon sa Ginoo. Ang pagsangyaw dili na mahuman samtang buhi pa. Kanang giingon sa Biblia, Brother Ricky, pag dinasigay, ang pagsangyaw dili na siya mahunong samtang buhi pa ang tao. Kay sila kita sama kanila kaniadto. Dunay mga panahon nga gahi isa ta, dunay mga panahon nga gahi kay tang mudawat. Pero dunay mga tao nga nagmapailobon. Dunay mga taong ni sakripisyo kung unsa may ato ang kana bitaw nga naangkon ato sa ting buhaton nga tusuban. Pero kung mamatay siya nga kanunay mo siya nga humana mo siya gisangyawan nga namatay humana nimo gisangyawan, wala na kay tulubagon. Pero samtang buhi pa ang pagsangyaw dili pa na muundang. Muna nga dili lang ang pagsangyaw manggo dili lang kay karon kagahapon kun dili ugma og sa malapot pang mga higayon. Mayong gabi ni Willard Tulbo. Mayong gabi Pastor watching from Negros Occidental. Dalaygon ang Dios. Okay, naamoy mga pangutana nindot nga ato akong matagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Ato na nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang mga mensahe nga ato karong pagahiskutan diri sa atong panag-uban. Lamang ako raning andamon ang ubang mga awit no para diretso lang ta sa pagpasud sa ubang mga awit nga gi-request diri sa atong panag-uban.
dako sa gugma mo kanako Jesus. Okay, ato ning ipadayon mga kaigsunan kining awit nga walay higayon human sa mga pulong ato karong paghisgutan nga kinsa ba ang musangyaw sa imong pamilya? Kinsa ba ang musangyaw sa imuhang mga kaila, higala, mga amigo, amiga nga kanunay nimong gikaistorya labi na sa kauban ni amiga, amigo nimo sa imuhang pagpanarbaho, sa imong negosyo, sa imuhang mga silingan nga kanunay nimo nga maistorya kinsa may musangyaw nila. Sa libro ni Pablo diha sa Roma kapitulo 10, diha ko gidala sa Ginoo sa ato karong panag-uban. Roma kapitulo 10 bersikulo 14. Ingon dinhi nga apan unsaon manila pagsampit kaniya kun wala sila motuo. Ug unsaon manila pagtuo kun wala sila makadungog sa mensahe. Ug unsaon manila pagkadungog kun walay magwali niini. Ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan pagkatahon sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo, kinsay motuo sa among giwali. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe og nabati nagagikan sa pulong sa Dios. Diha giklaro mga kaigsunan, ang tao dili gyud makabaton og pagtuo kung wala siya'y madunggan nga mensahe. Unsaon man pod pagkadungog sa mong taong mensahe kung walay magwali? Kinsa man pod ang magwali kung walay ipadala? Kinsa man pod ang muwali sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong igsuon, sa imong ginikanan? Kung dili nimo hatagag panahon ang imuhang mahal sa kinabuhi. Kung moingon ta nga ang mga magwawali pastor, ang mga leader sa simbahan, okay, ang ato na siyang tagaan og pagtuon. Kung ang mga pastor mao'y muwali sa imong amahan nga wala sila'y interes sa pag-adtog simbahan, wala sila'y bitang doon na manggoy mga ginikanan o mga igsuon nga kung makadungog ng pastor, maguba dayon ang ilang ugma, maguba dayon ang ilahang adlaw, kumbaga mausab dayon ang ilahang dagway, mausab dayon ang ilahang batasan. Butang nga nagpakita nga sirado sila. Pero kung ikaw mo istorya, mahitungod sa kay maistorya mangyud ninyo siya. Ang mga anak makaistorya sa ginikanan. Ang ginikanan makaistorya sa mga anak. Ug ang igsuon makaistorya sa igsuon. Labi na gyud kung naamo diha sa inyuhang panimalay, nagkahiusa mo o kaha silingan ramo sa inyuhang pamilya, duol ramo diha sa inyong pagpuyo. Kinsa may musangyaw nila? Sama sad sa imong mga anak nga kanunay nimong gikaistorya taga-adlaw. Kauban diha sa imong Pinoyanan nga kanunay nimong gihatdan og mga panghitabo, mga sugilanon, bisag unsa nalay mga istorya nga madunggan diha sa inyong pagpuyo. Mga katabang nimo, kinsa man ang muwali. Ang muwali nila, ang musangyaw nila, wala nay lain
ikaw nga duol sa ilang kinabuhi. Ikaw ang nahimong Kristohanon. Ang imong pagkakristohanon, mga kaigsunan, kinahanglan makaila ka, makasabot ka sa imuhang responsibilidad ingon nga Kristohanon. Si Apostol Pablo miingon ngadto sa usa ka gwardya sa diha nga ang usa ka gwardya, mga kaigsunan, nangutana unsa man kuno iyang buhaton aron maluwas siya. Ingon si Apostol Pablo, salig lang. Maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Ang pulong pagsalig, mga kaigsunan, nagpakita na nga dunak say nasabtan. Duna say nasdunggan nga mga mensahe. Ikaw ug ako, dili gid ta makasalig kung wa ta makasabot sa pulong nga atong nasabta, nadunggan. Kinahanglan ang tao, mga kaigsunan, musalig sa mga saad sa Dios aron maluwas ang iyang kaugalingon ug maluwas usab ang iyahang Pinoyanan. Unsaon aron ang tao makabaton og pagsalig? Kinahanglan makasabot sa mensahe sa Dios. Kinsa man pod ang mopasabot sa mensahe sa Dios? Sa imong mga anak, sa imong pamilya, sa imong Pinoyanan. Ikaw nga nahimong Kristohanon. Ikaw nga nakadungog sa pulong sa Dios. Ikaw nga mihatag og higayon og migiming dawat sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon si Jesus Christ, ikaw ang asin. Ikaw ang kahayag. Walay magdagkot og suga nga ibutang ilalom sa gantangan. Kundili ang suga kinahanglan ibutang gayog sa tungtunganan aron mahayagan ang tanan nga naa sa Pinoyanan. Ikaw nga nakadungog sa pulong sa Dios, nakasabot sa mga saad o pagtulunan, mga mensahe sa Dios, nga imong nadunggan sa dihang misimba ka sa Dios, dihas imong tigumanan, nahimo kang kahayag. Ug ang imong kahayag dili gyud kinahanglan nga imong taguan o usikan. Kinahanglan imo kanang ipadanag. Kinahanglan imo kanang ipaambit ngadtos imuhang pamilya, labi na gyud diha sa mga dapit diin do na kay mga kaila. Importante gyud na, mga kaigsuonan. Mao hinungdan nga kinahanglan imog yung buhaton ang imong responsibilidad sa imong pagkakristohanon. Hinumdumi, mga kaigsunan, wala nay lain nga nagdalas kahayag diha sa imong pamilya. Dili ang imong pastor, dili ang mga magwawali. Ikaw nga nakadungog sa giwali ni pastor. Ikaw nga nakadungog sa mga wali sa dihang mingduol ka sa Dios. Ikaw ang muhatod niini ngadtos imong mga anak. Wala nay laing asin diha sa imong Pinoyanan nga maoy mo adjust sa nagalain nga mga kinaiya diha sa imong pamilya. Ikaw nga dunay Ginoo. Ikaw nga mingdawat ni Jesus Christ. Ayaw usiki ang higayon. Ayaw usiki ang panahon nga mahimo kang panalangin dili lamang sa material kundi sa espirituhanong butang nga gikinahanglan pag-ayo sa imong Pinoyanan. Unsa may buhaton aron mahimo kang asin? Aron mahimo kang kahayag? Aron kang mahimo kang asin, mga kaigsuonan, nga maoy tig-timpla, tig-adjust, mga igsuon diha sa sitwasyon sa inyong Pinoyanan, kinahanglan ingon nga Kristohanon, walay laing maghari sa imong kinabuhi ang balang Espiritu. Kinahanglan kitang mga Kristohanon ni ining katapusang mga adlaw, dili gyud nato tugutan nga doon na pay laing hari ang atong kasing-kasing. Dili nato tugutan nga maghari ang kwarta, maghari ang trabaho,
maghari ang mga ambisyon, dili na tutugutan nga maunay mo dumala ug maunay mahimong agalo nato. Kay dili ug dili ta mahimong aktibo nga Kristohanon kung dunay nagmandar sa atong kasing-kasing, gawas sa pulong sa Dios. Dili sayop nga manarbaho ka. Dili sayop nga magplano ka nga doon na kay paliton para sa imong pamilya. Dili sayop kung mag-saving ka. Ang sayop diha, kung nahimo ng ulipon o trabahanti ang tanan nga naa nimo sa butang nga imong gitinguha. Nahimugso ka diha sa mensahe sa Dios para magserbisyo sa Dios, para mo trabaho para sa Dios, para mo alagad sa Ginoo. Ikaw ug ako gipalit na ta, gibayra na ta, dili na kita mo'y tagiya sa atong kaugalingon ug sa panahon nga diin gihatag sa Ginoo sa atoa. Kung unsa may atong mga pangandoy sa kalibutan, siguruha nga ato ng mahimong kapartner sa pagpangalagad nato sa Dios. Mahimo ng kaabag. Kinahanglan kung doon na tay mga butang nga atong gitinguha, gipangayo mga kaigsunan, mahimo ni siyang kaabag, katimbang, galimiton, aron makapadayon ka sa pag-alagad sa Dios. Aron makapadayon ka diha sa mga buluhaton diin nag-alagad ka sa Dios. Dili kay mahimo tang trabahante, mahimo tang ulipon, slave sa mga butang. Ang mahitabo, dili na ta kasangyaw sa atong Pinoyanan. Ang atong responsibilidad, ang paghatod sa mga pulong nga atong nadungga diha sa simbahan. Ang paghatod sa mga mensahe nga atong nasabtan, sa dihang naminaw tag mga wali, sa dihang nagtuon ta sa Biblia, sa diha nga nagbasa ta niini. Ang pulong sa Dios nga iyang gihatag, nga atong nadawat sa matag karon unya nga makigsulti kaniya, dili kay para imo lamang na, kundi para na sa imong pamilya. Sa panahon nga dunay mga misunderstanding ang imong pamilya, ikaw nga Kristohanon, ikaw mo'y tigtimpla, ikaw mo'y tig-adjust, ikaw mo'y tig-reconcile. Sa imong igsuon, sa imong ginikanan, sa imong mga parente, diha sa imong mga silingan. Hinumdumi, wala nilaing asin, wala nilaing kahayag diha sa imong pamilya, sa imong higala, sa imong mga kaila, sa imong amigo, amiga diha sa trabaho. Nga kanunay nimong ikaistorya sa panahon nga magtrabaho mo, wa nay lain pang asin. Ikaw na ang asin o ikaw ang kahayag sa ilang kinabuhi. Busa ayaw tagui ang mensahe sa Dios. Ayaw ihikaw ang imong nadunggan sa dihang naminaw ka sa pulong sa Dios. Hinumduman nato mga kigsunan ang giwali ni Apostol Pablo, ang pagtuo moabot sa diha nga duna siya'y madunggan. Ang imuhang amigo, amiga diha sa imong trabaho, diha sa imuhang negosyo, sa imuhang Pinoyanan, sa imong eskwelahan, sa imuhang kadula diha, nanginahanglan na sila og pagtuo. Nanginahanglan na sila sa pagtuo nga makaluwas nila. Og dili na moabot ang pagtuo sa ilaha kung dili nimo sila hatdan sa mensahe sa Dios. Kung dili nimo ihatod ang mga pulong sa Dios nga imong nasabtan nga mao'y nagpanalangin ug mao'y nakapausab nimo. Kanus ama nimo buhaton kung wala na sila? Kanus ama nimo buhaton kung wala na ka? Mga igsuon, dili na tuusikan ang panahon nga makahimo pata sa paghatod sa mga mensahe diin kita nabag-o. Ang mga pulong mensahe nga nakapabag-o sa tong kinabuhi, gikinahanglan na sa imong pamilya, gikinahanglan na sa imong amiga, gikinahanglan na sa imong higala, gikinahanglan na sa mga tao nga imong gikaistorya.
imong silingan, imong kaila, nga kanunay nimong magitan. Nagkinahanglan na sila nga dunay mohatod sa mensahe gikan sa Ginoo. Dunay mga tao, mga kaigsunan, nga sirado kung pastor na hisgutan. Kumbaga, allergy sila kung pastor na gani ang timahan. Dili sila maminaw. Dili epektibo alang kanila kung ang pastor maoy musangyaw. Na ay mga tao nga inana o kahimtang nga kung kana bitang pastor nay muwali, grabe kasirado ang ilang kasing-kasing. Pero kung asawa nay mo pasabot, mukalma sila. Ang imong pagkaasawa or kung ang imong bana dili pa Kristohanon, kinsa may asin o kahayag sa imong bana, wala nilain, ikaw nga asawa nga na imong Kristohanon. Kanus ani mo sangyawan? Hangtod kanus ka mo sangyaw. Kanus ani mo sa sangyawan? Karon nga buhi pa siya. Karon nga buhi pa ka. Karon nga nagkuyog ug nag-uban pa mo. Hangtod kanus ka mo sangyaw. Hangtod nga siya kuhaon o hangtod nga ikaw kuhaon. Ang pagsangyaw, mga kaigsunan, walay hunong. Samtang buhi pa ang imong amahan, samtang buhi pa ang imong inahan, ihatod ang mga mensahe sa Dios. Ipakita ang tinuod nimong gugma o respeto o kaluoy ngadto sa imuhang ginikanan. Samtang na malandong ko, mga kaigsunan, usa sa ako ang nakita nganong akong mga ugangan, nakasabot sila tungod kay ang akong asawa nga maoy ilang anak mismo maoy nangunay sa pagdasig, sa paghatod og mga mensahe. Mas epektibo akong nakita kon ang anak maoy musangyaw sa ilang ginikanan nga wala pa sa Ginoo. Mas epektibo ang pagsangyaw kon ang asawa mo musangyaw sa ilang bana nga wala pas Ginoo. Ikaw nga asawa, ikaw mo'y gipaabot si mong bana, kanus sa ka mo tabi, kanus ka mo sulti. Hinumdumi, mga kaigsunan, wala na ilaing suod ang imong bana, ikaw nga asawa. Wala na ilain pang suod. Ang tinuod, walay laing suod. Walay laing gikuyo, gikauban ang imong bana sa tibok niyang kinabuhi. Ikaw nga iyang asawa. Ayaw kaluya kung mga positibo ang imo, ayaw kaluya kung niyang mga negatibo o mga bati ang imong madunggan ng kaniya. Kay sulod siyang kasing-kasing, walay laing suod o walay laing muunong niya, kabalo siya, wa nay lain ang iya lang mga asawa. Dili sa tanang higayon, nga dili siya mutuon nimo. Kay ang tinuod, ang bana, walay laing gikinahanglan ang asawa. Mao na nga mas taas ug mas dako ang panahon higayon nga ang asawa mahimong kahayag sa bana. Kanus aman mahimong kahayag ang asawa sa diha nga ang pulong nga mao'y magdala sa tinod nga kinabuhi, iyang ihatod, iyang ihatag ngadto siyang bana. Mao bitaw ng tanang Kristohanon kinahanglan mahimo gyung tinunan.
tanang Kristohanon mga kaigsunan, ang pulong Kristohanon kung imong tan-awon pod sa Biblia, before na himong Kristohanon ang usa ka tawo, gitawag na siyag tinun-an. Dito sa Antioquia, unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon. Kung ikaw Kristohanon sa imuhang Pinoyanan, sa imong pamilya, nahimo kang Kristohanon kung tungod kay nahimo kang tinun-an ni Jesus Christ. Katong may desisyon ka, katong may nagpabautismo ka, dito nagsugod ang imong pagkatinun-an. Lamang, usa sa mga problema, wala gyud matagai o pagtagad o pagpakabana kining pulong pagkatinun-an. Daghang mga taong nagtuo, pero wala makasabot kung unsay responsibilidad nganong sila nagtuo. Ug dili gusto ang Dios nga usa ka nga inana ang imong kahimtang. Gusto sa Ginoo nga makasabot ka unsay imuhang trabaho, unsay imuhang katungdanan, ingon nga ikaw usa ka Kristohano ning atong kapanahonan. Hinumdumi nga ang Kristohanon gikan na sa pagkatinun-an. Ang tinuod nga tinun-an dunay nakatunan. Tungod kay dunay nagtudlo nila. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan kinahanglan naagyod tay nakatunan. Mao nay giingon ni Hesus diha sa sulat ni Apostol Mateo kapitulo 28 bersikulo 20. Og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinsa may tudluan? Katong mga tawo nga bidesisyon nga mosunod ni Jesus Christ. Kinsa ba ang mga taong misunod ni Jesus Christ? Ikaw na. Nga nahimong Kristohanon diha sa imong pamilya. Nakakaton ka sa mga sugo ni Jesus Christ. Maunay tagaan nimong pagtagad. Maunay imong hatagan sa imong nauna ug sa imong kasing-kasing. Maglaba ka, magtrabaho ka, maglimpyo ka, mamunglay ba ka, kung unsay mong trabaho diha sa imuhang Pinoyanan. Gawas nun ang imong nauna nga maghuna-unag mga pagtulunan, mga sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Pwede ka nga maglaba, samtang imong nauna naghinumdom sa mga pulong sa Ginoo, sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, sa mga sugo ni Jesus Christ, sa mga saad ni Jesus Christ, nga ang imong pamilya luwason, ang imuhang mga kaila luwason. Kinsa may muhatod nila sa mensahe? Ikaw nga mao'y suod nila. Ikaw nga mao'y higala nila. Ikaw nga mao'y gikinahanglan silang kinabuhi, nga mao'y tinuod nga kahayag. Mao'y tinuod nga asin diha sa imuhang Pinoyanan. Nya, kung imong masangyaw ang pulong sa Dios, damor nga magkanindot ang imong paglakaw sa pagpangalagad. Timan ini, nganong dunay mga tao nga dugay na kaayong nangalagad, unya nagkabati ang ilang paglakaw sa pagkakristohanon. Ngano man, tungod kay wala nila ihatod ang mensahe nga mo'y gikinahanglan sa ilang Pinoyanan. Gitaguan nila ang kahayag. Nga, kung ila pang gisangyaw o ila pang gisugilon ang pagkamaayo o ang mga saad sa Ginoo ngadto silang Pinoyanan, magkanindot ang ilahang paglakaw diha sa pulong sa Dios. Muna niingon si Apostol Pablo pagkanindot sa mga tiil ni adtong nagsangyaw sa maayong balita. Unsa may gikinahanglan aron masangyaw nimo ang pulong sa Dios? Unsa may imong gikinahanglan aron maisugilo nimo ang mensahe sa Ginoo? Ang imong gikinahanglan mao ang pag-ila o pagdawat nga mao nay imong responsibilidad. Mao nay imong trabaho.
diha ka diha ka gitawag sa Dios. Hinumduman nato mga kaigsunan nga wala na laing musangyaw pa sa imong mga anak. Ikaw nga nahimong Kristohanon. Ikaw nga inahan ug ikaw nga amahan nga nahimong Kristohanon diha sa imong Pinoyanan. Mga gikinahanglan aron makapadayon ka sa pagsangyaw. Pahari agyod ang balang espiritu. Ayaw tugdi nga sa panahon nga dunay pagsulay ang imong kaugalingon mo imong makitaan, ang imong pagkaluoran, ang imong pagkahari-hari kaniadto. Kinahanglan didan ug gyud nato ang tawhanon kinaya. Aron damor makapamuhat ang balang espiritu nga diin maoy gikinahanglan sa mga tao nga imong mga kailang. Mga igsuon, kanus ama nimo sangyawan ang imong mga anak. Kanus ama nimo sugdan ang imong bulhaton sa pagkakristohano. Kinahanglan sugdan nimo sa dihang doon na kay nasabdan nga mga pulong. Sa dihang doon na kay nakatunan nga mga mensahe. Imo day nang i-share ngadto sa imong mga anak. Imo day na silang hisgutan sa pagkamaayo sa Dios, sa gugma sa Dios, sa plano sa Dios. Imo silang suginlan kung unsa kadako ang gugma sa Dios sa ilang kinabuhi. Unsa ang plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Unsa ang mga saad sa Dios sa ilang kinabuhi. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Maunay gikinahanglan gyud sa imong mga anak. Maunay gikinahanglan sa imong pamilya. Maunay gikinahanglan sa imong mga amigo, mga amiga, imuhang mga kauban sa trabaho o kaha imong mga trabahante o kaha imuhang mga sakop diha sa imuhang Pinoyanan. Buhi pa ila untang masabtan. Nga samtang mahigayon og panahon pa, ila untang masabdan ang mga pulong sa Dios. Ang sugo sa Dios, ang plano sa Dios. Nga wa na'y katapusan, bag-ong langit o bag-ong yuta. So kinahanglan mga kaigsunan, sa panahon nga musimba ka, doon na gyud kay kana bitawng mga bersikulo nga imuhang matipigan. Ayaw tuguti sa usa ka Domingo nga maminaw kagwali sama karon nga nahiminaw kagwali, wa kay bersikulo nga imong matipigan. Mahimo lamang kawang ang mga panahon nga diin ikaw giwalihan. Sa panahon nga ikaw walihan, nakadungog kagwali, kinahanglan doon na kay bisag usa ka bersikulo nga imong nasabtan. Unya kanang usa ka bersikulo maunay imuhang kanunay balik-balikon sa imong nauna. Kanunay nimo nga himay-himayon sa imuhang pagpanglaba, sa imong pagpanglimpyo ang pulong sa Dios. Dayong kung malimot ka, muundang ka sa pila ka segundo o ka minuto, muabli kag Biblia. Pagkahuman, nimog abli, mabasa na nimo, balik na po kasi mong trabaho. Kabalo ba mo? Kung maunay makita sa Ginoo sa inyong kinabuhi, dili layo ang iyang panalangin ninyo. Dili layo ang iyahang mga saad. Duol kayo ang panalangin sa Dios, ang mga saad sa Dios sa mga tao nga naghimo niini nga nagpakabana sa pulong sa Dios alang sa ilang Pinoyanan. Dunay mga idea nga makatabang aron masangyaw nimo ang pulong sa Dios sa imong mga anak. Dunay mga
pamaagi aron imong masugdan ang imong responsibilidad ingon nga ikaw sumusunod ni Jesus Christ. Kung ikaw inahan, amahan nga nahimong Kristohanon, before mga tulog ang inyong mga anak, sulay ni siya. Human sa atong programa, kuha kag Biblia, magbasa kag bersikulo diha sa Biblia at tubanga ang iyong mga anak. Atubangan sa imong mga anak, magbasa ka. Kung ikaw, mama, nga nahimong Kristohanon, nabautismuhan na ka, nagsimba na ka sa Dios, nakadungog na kagwali sama sa imong nadunggan karon, sulay kining pinakamaayong pamaagi aron ang imong mga anak duol kanunay sa saad sa Dios, duol sa panalangin sa Ginoo. Dayon ninyong katulog, tawga og tapuka ang imong mga anak. Makahimo ka anak kay mama kanila. Makahimo ka anak kay papa ka sa imong mga anak. Basa ra gud kag usa, duha ngadto sa uban pang mga bersikulo. Nahiman nimo basa, ampuan nimo ang imong mga anak. Magampo ka sa Dios ug pandungan nimo ang imong mga anak. Like example, mo deklara ka, Lord, i-bless ang akong anak nga kinmagulangan. Lord, i-bless ang ako ang anak nga kinamanghuran. Lord, i-bless ni. Kanunay ilitok ang blessing. Giyahay ang akong anak, dasiga ang akong anak, unya buhatan na. Sultihan ti ka. Dunay maangkon nga pinasahing pabor ang imong mga anak. Magdako sila nga naas proteksyon sa Dios. Magtubo sila nga kuyog ang Dios nila. Nagatiman ang Dios kanila. Simple lang nga imuhang buhaton. Una, kuha kag Biblia, tapuka ang imong mga anak. Human, kuha kag Biblia. Kung wa kay Biblia nga makapaapod sa imuhang mga anak, paning kamuti nga inani ni ron tagaan ti mog mga idea. Unang gabi labi na gyud sa mga mama o papa before mo mga tulog. Unang gabi tagaan ti mog mga tips. Unang gabi ikaw mo'y mubasa at tubangan sa imuhang mga anak. Wala man na sila kabalo nga kabalo ba ka og dili kabalo nga mo explain. Importante sa imong pagbasa na dunggan sa imong mga anak. Unya siguro mo ingon kang di man ko makabalong mo explain, pastor. Nakabalo ang Dios ni anak. Unsa may imong buhaton? Pandungi ang imong mga anak. Dayon isa mo mga tulog. Sunod, imo na pong asawa mo mubasa. Dayon mag-inampuay mo, pagkahuman matulog. Sunod na sad, inyo na sad nga buhaton, magbasa ka o usa ka bersikulo, ipasa na pod nimo ang Biblia, pabasahon na pod nimo ang usa ka anak og bersikulo, usa pod nimong anak, usa pod ka bersikulo, ang usa pod ka anak nga kabalo nang mubasa, usa pod ka bersikulo hasta ang imong asawa. Nya buhatan na. Sultihan ti ka. Dunay ipakita ang Dios. Dunay buhaton ang Dios sa inyong Pinoyanan. Dunay himuon ang Ginoo sa inyong pag-alagad kaniya. Sa dihang makita mo sa Dios nga nahigugma mo sa pulong sa Dios. Kay kanang magbasa mga kaigsunan,
usa na sa pagpakita nga doon natay gugmas Ginoo. Usa na sa pagpakita o buhat nga nagpakita nga uhawta sa mensahe sa Ginoo. Kamo nga mga ginikanan nga nakadungog karon, buhatan ni. Kanang pagbasa og Biblia kanang 3 minutes, dako na kayo na siyag resulta sa unahan sa inyong pagpangalagad. 5 minutes, 10 minutes. Kung naa ka sa layo, pwede nimo nga hangyoon katong mga nahimong Kristohanon diha sa inyong Pinoyanan, hangyoon nimo nga ilid ang imong mga anak, ilid ang imong pamilya sa pagbasag Biblia. O kaha, mutawag ka, imuhang eksaminon, imong pangutanon kung asad sila dapit nga nagbasag Biblia. Sultihan ta mo mga kaigsunan, ang bugtong pamaagi aron mulig-on ang imuhang pamilya sa pagpangalagad sa Dios. Damor nga i-bless sa Ginoo imong pamilya. Damor nga ubanan o proteksyonan sa Dios sa imong pamilya. Ang bugtong pamaagi, magbasa sa Biblia. Magbasa sa Biblia hangtod nga masabdan og hangtod nga ikinabuhi. Sa panahon nga ilan ning ikinabuhi, mga kaigsunan, dili og dili mo pakyas ang Dios sa iyang panalangin. Dili og dili gayud mo pakyas ang Dios sa iyang mga saad. Sa mga tao nga nagkinabuhi sa iyang mga mensahe, sa mga tao nga nagkinabuhi sa iyang mga sugo. Wala na ilain nga musangyaw sa imong mga anak. Ikaw nga amahan, ikaw nga inahan. Wala na ilain nga musangyaw sa imong amahan, inahan nga wala pas Ginoo. Ikaw nga anak nga nahimong Kristohanon. Bisitahi ang inyong mga ginikanan. Gidasig ko sa pagdasig ninyo. Bisitahi sila. Kung unsa may mga panalangin nga miabot sa inyohang Pinoyanan, sabuta ang imong asawa, sabuta ang imuhang mama, imuhang bana, nga pwede ba natong bisitahon ang ako ang mamag papa? Nga magdala mo og kanang makaon. O kaha imong pangumustahon, pa, ma, kumusta mo diri? Pwede ba ko mag-ampo para nimo? Ampuan nimo ang papa. Kung dili ka kahimo sa pagbasa tungod kay makit-an nimo nga murang mabugatan ang imong papa, ang imong mama nga wapas Ginoo kung mubasa kag Biblia, kay allergy lagi sila sa Biblia. Pero dili sila allergy kung ampuan nimo sila. Buhata. Adto ay imong mama, adto ay imong papa, ma, pa, mag-ampo ko sa Ginoo para nimo. Pandungi imong papa, pandungi imong mama. Usa na ka pinasahi nga buhat sa usa ka Kristohanon nga nagpakita nga tinuod siya nga dunay gugmas Ginoo. Buhaton ninyo ni. Layo ra ang usa ka tuig. Makita na nimo ang resulta sa imong sakripisyo. Ayaw hulata nga ang pastor maoy duolon sa imong papa o sa imong mga anak. Ayaw hulata nga sila mo'y muduol or ayaw hulata nga ang pastor mo'y muduol nila kay mulikay sad na sila. Pero kung ikaw mo duol, makasulti ka nila, makaampo ka nila. Nahimo kang tinunan tungod kay may desisyon ka. Nahimo kang Kristohanon tungod kay naiplano ang Dios sa imuha. Hinumdumi ang imong nadunggan karon. Wala na ilaing kahayag diha sa imong Pinoyanan. Ikaw nga Kristohano na. Kisa may musugilon sa imong mga pulong sa Dios, sa imong amahan, sa imong inahan, sa imong mga amigo, sa imong mga amiga. Wala na ilain. Ikaw nga nakadungog, ikaw nga nakasabot, ikaw nga dunay Kristo, ikaw nga nahimong Kristohanon. Sila, ikaw ang ilang gikinahanglan. Munang ayaw ihikaw ug idalo ang imong kaugalingon nga maoy ilahang gikinahanglan aron sila
makadawat sa kaluwasan. Akong mga hangyo o mga pagdasig ayaw kahadlok sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ayaw kahadlok sa pag-ampo. Hangyuan lang gud ang imong mga anak. Hangyuan lang gud ang imong giniganan. Hangyuan ang imong amigo, amiga, kaila. Brad, migo, pwede ba kong mag-ampo para nimo? Ako mga kaigsunan, doon ako'y kailang akong giampuan. Sa dihang nagpandong ko, ako siyang giagbayan, iyang gisalikway akong kamot. Pero ako gihapon siyang gitagat. Ako lang gihapon giagbayan. Unya, nagtinguha ko nga, samtang buhi pa, ko og buhi pa siya, mahatod yun ako ang pulong nga mo ilang gikinanglan. Kanunay usab na akong gidasig, migo, simba ta. Una nga akong gibuhat, buhata usab sa imong pamilya. Buhata usab sa imong mga ginikanan. Samtang may panahon pa. Kay moabot ang panahon mga kaigsunan nga dili na mo anak. Labi na kung mubalik na ang Ginoo mga kaigsunan, moabot na ang makalilisang nga panghitabo nga dili na to matagnaan. Kay bisan saon na to mga kaigsunan og hangyo, dili na gyud mapakyas ang unsay gisulat sa balang kasulatan. Ang unsa may mga katalagman nga gilatid na sa kalibutan, kini gayud matuman. Mga igsuon, atong hinumduman nga kining kalibutan nga diin atong gipuy-an, ato ra nimbiyaan. Mga butang nga atong giatiman, ato rang talikdan. Ug mga tubang ta sa Dios, kung sa atong pagkakristohanon, nahimo batang asin ug nahimo batang kahayag sa atong Pinoyanan, sa atong mga kaila. Usa sa ako ang ikadasig mao ni, inigmaminaw ni Mugwali sama sa imuhang nadunggan karon. Paningkamuti nga doon na kay bersikulo nga matimanan. O kaha sa imuhang pagtrabaho kamo nga kaming mga amahan, kami magtrabaho labi na gyud sa pagpamunglay, pagdaro, magatiman og mga tano, magatiman og mga hayupan. Kabalo ko nga makahimo ka sa ako ang ibuhat. Kung magbunglay ko, pwede kong magtapad og bersikulo. Naamang ko'y uma, sa panahon nga magbunglay ko, naamang ko'y garden, sa panahon nga maggarden ko, naamang ko'y trabaho, sa panahon nga magtrabaho ko. Makahimo akong huna-huna o akong kasing-kasing sa paghinumdum sa mga bersikulo nga nas Biblia. Sa paghinumdum sa mga pulong o mga mensahe sa Ginoo nga naa sa bersikulo. Ako ang mga pagdasig mao ni, kamong mga papa o kamong mama diha nga nahimong Kristohanon. Naamang gyud kay panahon nga mag-inusara ka nga magtrabaho. Ayaw una-una ang mga problema. Ayaw una-una ang kaniadto nga naakay mga naagian nga mga kasakitan. Gidaog-daog ka, giliba ka, gidaot ka. Ayaw na una-una kay basura na siya. Dili na makatabang nimo aron makapadayon ka sa pag-alagad sa Ginoo. Maunay mo bira nimo pagpalayo sa saad sa Dios. Kanang mga pulong nga diin gidaot ka, gilibak ka, gibugal-bugalan ka, maunay mga pulong nga gikinahanglan nimo likayan. Nga dili nimo tugutan nga maoy mo suod sa imong nauna. Aron dili na sila makasuod sa imong nauna, samtang mag-inusara ka o ka sa magtrabaho ka, maghuna-una kag usa ka bersikulo. O kaha magdala ka og usa ka papel
nga imong piluon dayong sulatan nimog usa ka bersikulo, dayong isulod nimog bulsa. Dayong pagkahuman magbunglay ka mga kaigsunan, ipasudyod ang ang mga bersikulo sa imong pulong, sa imong una. Ang imong una dapat nangandoy sa bersikulo nga imuhang gidaladala. Pwede kang magbasa, like example, sa Salmo 23. Kanang Salmo 23, unom raman na kabuk bersikulo. Isulat na sa usa ka papel. Dayong imo na siyang balon-balonon inig manglawig ka, magdaro ka, unya samtang nagdaro ka, pwede kang makagamit sa imong nauna para ang mga pulong sa Dios musuod sa imuhang kasing-kasing. Ngayon ka nga, murag nalimot ko unsay sunod. Imo na pong ablihan ang imuhang papel nga gisulatag bersikulo. Kaniadto, siguro moingon ka nga, moingon kang langaya pod ana pastor oy. Murag magdili kayo magkatulin akong trabaho. Sultihan ti ka. Kung kaniadto wala ka langay sa panahon nga muhunong ra ka para mulikit ra ka sa imong lumboy. Muhapyod ka sa imong tabako nga walay laing ikahatag ang kadautan ras imuhang lawas. Nga walay lain nga madawat nimo, ang problema lang. Karon nga pulong na sa Dios imong ablihan nga maoy mo tabang nimo aron mo paduol ka sa saad sa Ginoo, aron makaduol ka sa panalangin sa Dios. Buhata. Walay usik nga oras, walay usik nga panahon, basta Biblia o pulong sa Dios mo'y imong giatubang. Kay ang pulong sa Dios muhatag nimo kinabuhi, muhatag nimo og kasiguruhan, mo panalangin ang Dios sa mga taong dunay mensahe. Walay lain nga naghatag og kahayag sa imuhang kinabuhi, mensahe sa Dios. Nganong nahimo kang kahayag sa imong pamilya, sa imong pagkakristohanon? Kay ang source sa kahayag, pulong sa Dios. Mensahe, mga kaigsunan. Na unsa may inyong mga trabaho, like example, driver mo, na masahero, driver mo motor, o na masahero mo. Dili sa tanang panahon nagdagan inyong motor. Naay mga panahon nga maghulat mo sa pasahero. Sa panahon nga maghulat mo pasahero, ayaw mo pakigtabi anang mga taong way Ginoo. Kay damor mong makigtabi labinas mga malaway nga mga sugilanon, magkalayo ka sa saad sa Dios. Magkaduol ka sa kalaglagan. Unsa may imong buhaton? Samtang naghulat kag mga pasahero, magbasa ka sa usa ka papel nga gisulatan nimong bersikulo. Naikausa mga kaigsunan, dili ko kalimot nga nagbiyahe ko taxi sa una. Unya kuha ko sa ko ang notebook. Nya naamong ko'y mga gisulatan dito mga bersikulo. Nya kanang mo sulat kog mga Mateo, letter M lang man na akong isulat. M, dayong Marcos, M rapod, unya Lucas L, kanang mga sinugdanan sa litra or kaha, Marcos, kuanra, M ug R, mora na ako Nya naa dayoy mga numero. Nya karon giukoy di ko sa akong amigo nga driver pong taxi. Sa diha nga nagsige og lantaw mga kaigsunan kay ako ang murag kudigo ba kumbaga. Kani mga kining bersikulo ha mao ni mensahe. Nya kung makalimot gani ko, ako dayong ukabon ang Biblia nga naa sa ako ang lingkuranan. Karon giukoy di ay ko. Sa diha nga naglanta ko sa akong papel nga gisulatag mga naay litra unya napoy mga numero
giingnan ko sa akong amiga. Ginan ko sa ako ang amigo nga matud pa niya. Amo ding dagko ka ginansya kay nade ay kay nade kay mintin, nade kay gimintin tagaay ko be. Buti ay pasabot ba sweet trees. Una nga ako mga pagdasig. Pamalandungi pag-ayo. Bisag kapila pa kakatuig. Sultihan ti ka. Kamong tanan. Sultihan ta mo. Bisag pila pa kakatuig diha sa simbahan. Kung ang imong nakatuunan lingkod lamang, paminaw, lingkod, paminaw, inig uli dito sa inyo hatabi. Hisgot na pug mga pulong nga walay hinungdan. Ganahan kag mga istorya nga way kapuslanan. Wa gyapoy kapuslanan ang imong lingkuranan, ang imong paglingkod dito sa simbahan. Kay wala nimo maikinabuhi, wala nimo ma-apply, wala nimo buhata. Muna sultihan ti ka para dili sayang ang imuhang paglingkod dito sa simbahan. Para mahimo kang epektibo ug dunay resulta ang imong pagsakripisyo. Ayaw usiki ang panahon nga kuyog panimo ang imong mga anak. Ayaw usiki ang higayon nga kuyog pa ka sa imong mga anak. Ayaw usiki ang higayon nga kuyog pa ang imong ginikanan sa imong panahon. Walay laing pastor sa imong Pinoyanan. Ikaw nga ginikanan nga nahimong Kristohanon. Walay laing pastor sa imong mga ginikanan. Ikaw nga anak nga nahimong Kristohanon. Sa mga nagtrabaho like security, taas kay mong oras. Ang uban magsige rag dula gani. Wala mo'y maani ana kanang magsige mog dula. Or kaha si mog lantaw og mga video, mga pelikula diha, palabay sa oras kumbaga pamatay sa oras. Wala mo'y maani ana. Wala mo'y maayong madawat ni ana. Samtang nagbanday mo sa lugar diin mo nagwardya, kuha mong Biblia. Basa mong Biblia. Kung naa kay gibantayan nga mga butang diha, nga pwede kang makabasa, pwede kang makalingkod. O niya, namamoy mga rules diha, nga pila ka oras, kinahanglan, rubingon ninyo ang area. Rubinga with prayer. Murubing ka, una-una ang pagkamaayo sa Dios, sangtod karon buhi ka. Sultihan ta mo mga kaigsunan ko ninyo ning buhaton. Bisag uyugon pa sa Dios ang kalibutan, apan ang imuhang pagtuo ug ang imuhang kinabuhi dili mauyog. Mubarog ka nga dunay pagsalig sa Ginoo. Mubarog ka nga dunay kaisog sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Bisag uyugon pa ang kalibutan. Kung kauban nimo ang pulong sa Dios, kung kauban nimo ang mga saad sa Dios, munang ayaw usiki ang panahon, ayaw usiki nga nahimo kang Kristohanon, ayaw usiki ang higayon nga ikaw gidasig karon. Buhata. Kamo mga babae nga nanay bana, nagtrabaho mo, like example, busy kay mo sa trabaho, ayaw mo kaibog sa mga butang sa inyong agalon. Ayaw mo kaibog sa mga butang nga nas inyong mga ikaila, higala. Wala mo'y maani ana. Mga butang nga na nila, biyaan. Dili na nato madala. Walay butang nga atong madala sa dihang kuhaon na ta. Ang atong dadon, ang atong nabuhat, samtang may kusog panahon pa, mao nay dadon nato, inig atubang nato sa Ginoo. Mao ni akong mga nabuhat, Lord. Mao ni akong nanganahimo. Sa di pa nimo na isugilon, pakit-on na ka sa Ginoo sa mga nabuhat nimo sa kalibutan. Kay ang tanan nga nagtuo sa Ginoo, dunay libro sa mga buhat diin. Gisulat dito ang imong nabuhat sa tago ug sa dayag, maayo man og dili maayo. Usa sa makapaguba sa
kadasig kanang magsugod na kag pangibog. Munang ayaw pangibog sa mga butang sa imo agalon, ayaw kaibog sa mga butang nga na sa imong mga kaila, na sa imong mga amiga. Kung doon na kay kaibog, ayaw ihatag sa mga butang nga imurang biyaan. Kung doon na gyud kay kaibog, ihatag na sa Biblia. Hatagig panahon ang Biblia sa imong nauna, sa imong kasing-kasing. Samtang magplansa ka, samtang kanabitang magbakyum ka sa mga unsa may mga limpyuhanan nimo diha, trapuhanan nimo diha, imong gipang-arin sa mga gamit sa imong agalon, pwede kang magdaig sa Dios. Kay kasagaran sa mga OFW, sila ra ang mag-inusara na sila magtrabaho. Wala diha ang amo. Kanang panahon na, dako na kayo mong time anak nga magkat-on mo sa pulong sa Dios. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Bisag kapila pa uyog ang kalibutan. Kung naa kay Ginoo, dili ka malisang. Dapat sigurado ta sa atong pag-alagad. Wala na laing panahon o higayon nga kinahangla nga diin ta maniguro. Karon na ang panahon nga maniguro ta nga tinuod nga doon na tayo Ginoo. Karon na ang panahon mga kaigsunan nga siguruhon na to nga dili ta malisang sa panahon nga mubalik si Jesus. Kung dili mo sugot ang Dios nga ikaw ra po'y maniguro, mauna nga gidasig ka nga ang imong kahayag ayaw gayud idalo sa imong pamilya. Ayaw kaluya sa panahon nga mga bati ang ilang response sa imong pagwali nila. Kay gisulayan ra ka. Ayaw kaluya. Padayon. Unya, ayaw kalimot nga naay mga alagad sa Dios nga nagampo para nimo. Usa ko nga nagampo sa Ginoo para nimo. Usa ko nga naghangyo sa Ginoo nga proteksyonan ka, lig-unon og dasigon ka. Para ang imong pagkakristohanon duna kay anihon. Inumdumi, walay anihon ang usa ka tawo kung walay gibuhat. Pero kung sa imong pagkakristohanon, doon na kay gibuhat, doon na kay madawat. Sa panahon nga ikaw mo atubang, sa panahon nga moabot si Hesukristo, kay isaad niya mubalik yun siya. Yan niya nata sa grabe nga sitwasyon nga makaingon ka nga dili na angay pang magduha-duha. Dili na angay magluya-luya, magunya-unya pa sa pagpangalagad. Kung imong lantaw ng kalibutan, mga nasod karon grabe na kaguliyang. Wala na pagsinabtanay, wala na gugma. Dapat ikaw ug ako nga dunay Ginoo, kita mo'y mupalutaw sa gugma. Sugdan nato diha sa atong pamilya. Magkat-unta sa pagpailog ug pagpaubos. Ang asawa kantigong mo smile, ang bana kantigong mo smile, kantigong mo alam-alam sa panon nga adunay mga pagsulay. Kantigong mo alam-alam mo dasig mga kaigsunan, naaman tuon na mga misunderstanding, naaman tuon ng sapot kung baga. Pero kabalo ko taliwala sa imong sapot. Kabalo ko nga doon na kay Dios, doon na kay pulong. Paria ang kalinaw. Likay ang mga tao nga makapa-impluwensya sa mga butang nga dili maayo. Ayaw kalimot kung kinsa ang musangyaw sa imong mga anak, sa imong ginikanan, sa imong mga igsoon, sa imong mga amigo, sa imong mga higala. Ayaw paghulat nga magpadala ang Dios og pastor para nila. Kay walay laing magdalag kahayag para nila. Ikaw nga dunay Ginoo. Ikaw nga dunay Kristo.
ikaw nga gitudluan o gisangyawan sa plano sa Ginoo ug ang saad sa Ginoo hinumdumi dili lang na para nimo kundi para usab nila nga diin kuyog nimo samtang buhi pa ka. Mga kapakiyasan gihigong magihapon gunimo kamatinid anon mo. Atong hinumduman mga kaigsunan diha sa Mateo sa panahon 5. sa akong karisla Mateo 5 mga kaigsunan. ikaw ang Diyos Sugod itabang ka 13. Kamo ang asin sa katauhan. Kung ang asin kawad-an na sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini, kini wala na'y kapuslanan ug angay na lamang ilabay unya tunog-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili kay matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundi ibutang gayud kini sa tungtunganan. Aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at ubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga tua sa langit. Mga igsuon, sa gugma mo ako kamong gidasig kana sa pagsugot sa bulwaton sa inyong responsibilidad. Jesus Akong responsibilidad, imong responsibilidad, angay na tong buhaton samtang doon na pa'y panahon. Ang maayong mama, ang maayong papa, nagtudlo sa mga anak. Ang mga maayong anak, nagpakabana sa giginhanglan sa ginikanan. Inumduman na to, nga ang tanan na tong buhat, dili kay makawang. Dili kay kawangon sa Dios. Suklian ang bantihan, gayod niya ang tanan. Kay kini, ang saad sa Dios, nimo kanako nganong kita gidasig isang yawa. Mga igsuon, usa sa makatabang og mga idea nga makatabang nimo sa pagsangyaw mao ni. Sa simbahan doon ay mga training na ay mga Sunday school before ang worship. Ang uban na ay worship dayong Sunday school. Ang hanay sa panlimbahon mga kaigsunan, ang ubang mga simbahan, maguna ang Sunday school before ang pagsimba. Pero ang uban sa praise and worship una, isa pa ang Sunday school, dayong kuman sa Sunday school, halad awit, dayong wali. Sa panahon nga na ay mga Sunday school nga pwede ka mga pangutana, pwede ka mangutana. O niya ayaw kaulaw. Ayaw sad og kataha. Kung doon na kay kadasig sa pagpangutana o pagpatudlo, tawagi ko, chati ko. Pwede ra gyud nga chatan ko nimo. O i-text ko sa akong number 0932-638-4134. Kung doon na mong mga pangutana ni ako, anda mo hatag og panahon. Sa imuhang gikinahanglan, sa imong pag-alagad sa Ginoo. Sa ato karon nga panag-uban, kay atong oras mga kaigsunan alas 8:19 kabalo ko nga anak sa inyong Pinoy-anan. Ako kang gihangyo, ako kang gidasig. Buhatan ni. Una kay mga anak diha, pandungi ron, samtang mag-ampo ko. Kung mag-ampo ta sa Ginoo,
nga mo'y nagdasig kanato karon sa atong mga responsibilidad sa atong pagkakristohano. Kulaton tika o pila ka minuto. Tawga ang imong mga anak. Ay mag-ampo ko sa Ginoo para nimo sa imong pagpandong sa imong mga anak. Tawga ang imong mga anak. Ayaw hulata nga makasud ang sala sa ilang hunang-huna, sa ilang kasing-kasing. Tawga ang inyong mga anak. Kaya mag-ampo ko para sa inyong mga anak. Unya sa diha nga nanay niyong mga anak ron sa inyong atubangan, pandungi sila. Pandungi sila. Unya sugod karon, buhatang imong nasabtan. Inindayon ninyong katulog, basa ka usa ka bersikulo. Human ampuin usab sila. Pagkaugma, imo na pong asamo ipabasahon. Pagkasunod gabi, basa na pumugtag sa tag sa ka bersikulo. Sunod na sad gabi, imo na sad asawa o kaha ikaw, imo na pong mga anak, batasana ang pagbasa sa Biblia. Kay diha ta pauli, diha ta paingon. Kung nana inyong mga anak, pandungi sila. Kay mag-ampot sa Ginoo. Mag-ampot ta sa Ginoo nga atong gialagaran mo'y tagiya sa atong ginabuhi. Nga mo'y nahigugma ka nato ang nagtudlo sa mga pamaagi aron kita duol kanunay sa mga saad. Atong hinumduman mga kaigsunan. Ako no na tayo gibuhat. Doon na yun resulta. Doon na tayo gihimo. Pinaagi sa itong pagtuo. Duol ta sa mga saad sa Ginoo. Ipiyong imong mata, ihatag imong nauna nga tus Ginoo. Samtang magpandong kasi imong mga anak. Amahan na mga Diyos sa makagagahom. Nagpasalamat kami sa imong pag-atiman kanamo, sa imong mga katawhan, sa matag Pinoy-anan sa imong mga katawhan nga imong higugma. Hangtod ni ining takna padayon nimong ipabati ang walay hunong nimong pag-atiman. Niya kami o Dios nga nagkahiusa sa pagduol kanimo, sa pagpasalamat sa imong pagdasig, pagligon, paghatag mga pamaagi, aron kami mahiduol kanunay sa imong mga mensahe, aron duol mi kanunay sa imong mga saad, aron duol mi kanunay sa imong mga panalangin. I-bless Ginoo ang mga kabataan karon sa imong katawhan. Ilayo Ginoo sa mga kadautan, mga pamaagi o mga buhat nga makahatag nila kadautan. Ilayo sila Ginoo. Proteksyon ang matag kabataan sa ako mga kaigsunan. Proteksyon ang mga kabataan sa imong mga katawhan ugan. Gikan sa mga gagmay ngadto na sa pinakadagko, mga kabatanunan ay declare nga ikaw magapanalangin ug mag-uban kanila. Dasigon mo sila Ginoo sa pag-alagad kanimo. Sa ilang pagkabatanon, ila kining magamit sa pag-alagad nila kanimo. Amahan, amo usam nga gipangayo kanimo. Ang kadasig nga mo'y gikinahanglan sa mga inahan, kadasig nga mo'y gikinahanglan sa mga amahan, sa ilang pagdumala sa ilang Pinoy-anan nga dunay gahom dihugikan kanimo. Salamat Ginoo nga ninitaknai imong i-release ang pinasahi nga dihog sa pag-atimahan sa ilang Pinoy-anan, nga dili gayud sila magkaluya, ni dili gayud sila magduha-duha sa pagbasa sa imong pulong nga naa sa Biblia. Ibutang adto kanila ang kadasig sa pagdumala sa pagbasa sa ilang mga anak. Amahan Diyos nga makagagahom, himo ang mga tinun-an, ang
tibuok Pinoyanan karon sa akong mga kaigsuonan. Nga ang tanan makaalagad kanimo. Nga ang tanan makahalad kanimo. Bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga nasod. Ila usab nga gitinguha nga mahimo silang maayong mama, maayong papa. Panalangin ni Ginoo ang ilahang mga panghandoy, ang ilang mga tinguha nga mahimo silang panalangin yun sa ilang mga anak. Panalangin ni ang ilahang mga sakripisyo, panalangin ni Ginoo ang ilahang mga trabaho, ug panalangin ni sila nga dunay sila kadasig sa paghatag og panahon, pagbasa ug pagtudlo sa impulong ngadto sa ilang mga anak. Bisan pa ang mga anak na nahimong mga Kristohanon karon, dili nila kalimtan ang ilang ginikanan, dili nila kalimtan ang ilang amahan, samtang buhi pa, samtang makadungog pa, samtang makasabot pa. Dasiga karon ang ako mga igsoon sa paghatod sa mga pulong nga mo'y gikinahanglan sa ilang ginikanan. Amahan Dios sa magkakagahom, dihugi sila nga dunay kadasig ug walay kahadlok sa paghatod sa mga mensahe nga mo'y gikinahanglan sa ilang amahan ug sa ilang inahan nga wala pa diha kanimo. Dihugi ako mga igsoon karon nga dunay pinasahing kadasig nga ilang mabatunan human ini maong programa, dili nila ni kalimtan nga doon na sila'y kaakuhang responsibilidad sa kinabuhi sa ilang ginikanan. Salamat Amahan nga imong gidungog karon sa among mga hangyo. Wala na laing makawali sa ilang ginikanan kundi sila nga ilang mga anak. Wala lain nga makawali sa ilang mga anak kundi sila nga mga ginikanan nga nakailang kanimo ug nisimba kanimo. Salamat Lord sa imuhang pagpanalangin karon sa akong mga kaigsuonan aron dili sila gayud malimbungan. Ilang marugan ang balaang kasulatan karon og hangtod sa kahangturan, hangtod sa imong pagbalik. In Jesus name. Amen. Amen. Nga igsuon, ako nagtuo nga gipanalanginan ang imong mga anak ug ang imong ginikanan ug ang imuhang Pinoyanan pamilya sa Dios nga mo'y atong ilagaran. Kung na may mga pagsulay, ayaw kaluya, ayaw kaguol. Sunod Domingo, layo pa man Domingo, samtang layo pa ang Domingo, kay ugma Martes pa man, bisitahin ang inyong mama, papa, inyong mga anak. Dasiga sila sa pagsimba. Dada sila sa mga simbahan. Diin mo nakakaton og nakabatong kausaban. Ayaw usiki ang matag adlaw nga gihatag sa Dios sa inyong kinabuhi. Ayaw usiki. Nahimo kang Kristohanon tungod kay kahayag ka, asin ka, kinahanglan mo sangyaw ka. Ayaw og kaguol, ayaw og kaluya, ayaw pangluod. Kung insulto ka sa dihang isangyawan nimo sila, kay kabahin na sa imong tawag samtang nag-alagan ka sa Ginoo. Kinahanglan maglipay noon ka. Ingon si Jesus, angay kang maglipay. Kung ibutang-butangan ka, gitaog-daog ka, angay kang maglipay. Kay usa na sa mga ilhanan nga ang Dios nga imong gialagaran, nga ato karong gialagaran, nag-andam siya ganti. Alam nila, alam nako, alam natong tanan. Dalaygon ang Dios nga nag-atiman ka nato o nagpahinumdum sa ato ang pagkakristohanon. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman o pag-amuma kanato mga kaigsunan. Sunod na pod nga higayon sa ato nga panag-uban, ato na usab nga ipadayon ang pagpaminaw, pagkat-on sa mga pulong sa atong buhing a Dios.
Ako yung gitinguha mga kaigsunan nga mahatod nako ang mensahe sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Samtang drive ko kaganina, kay doon nami gilakaw ako ang asawa. Samtang motor ko, nakita ko og kanabitang gikan sa akong kanang mensahe nga kinahanglan na ako ning ihatod ninyo. Nga kinsa may musangyaw sa imo mga kaila nga dili man ako kaila. Labaw na nga dili kaila sa mga pastor nga nagwali sa imo. Ikaw ang giwalihan para muwali ka suman. Gitudluan ka para mutudlo ko ka suman. Muna niingon sige ni Jesus, nakadawat ka nga libre. Ihatag usab kini nga libre. Munang dunay nangutana nako nga, pastor, pila may bayad kung magpatudlo ko og humilitis basic pastoral, walay bayad. Akong kalipay ug akong gugma, kalipay nako nga magtan-aw ko nga magsudong ko nga nakailat nga nakakaton ka. Salamat kay sa Ginoo mga kaigsunan nga iyatang ginasig, iyatang gipahinumduman ug iyatang gipahigmata. Namoy mga kaila nga naa sa mga bukid, namoy mga kaila nga naa sa inyohang kanang mga lagyo-lagyo nga lugar bitaw. Kung makahimo mo sa pag-adto bisitahan, ayaw hula tayo inyong pastor. Busy na kayo inyong pastor. Daghan na kayo naghihuna-una ang inyong pastor. Ayaw mo paghulat sa inyong pastor. Na ay mga lugar nga diin nagpuyo ang inyong mga suot nga suot nga parinti, suot nga mga kaila nga pwede ka nga mubisita o niya welcome ka. Samtang may panahon ka bisitaha sila. Kung doon na kay panalangin, gamitan na, iplitin na, gastuhan na para moabot ang pulong sa Dios sa imong kaila. Kay ikaw ang gikinahanglan nila. O niya, pwede nimo silang ampuan. Ayaw dayon sila, ayaw sila hukmi. Unsa ang ilang pagtuo, ayaw hilabti. Kay pwede kang makawali nila, ipaila nimo si Jesus nga dili ka manghilabot sa ilang pagtuo. Ayaw hilabti ang unsa may ilang gibarugan. Importante, ipaila nimo si Jesus sa ilang kinabuhi. O kaha, kung dili ka makahimo kay medyo murag apike, malayo sila nimo kung imo silang hisgutan, imo silang ampuan. Pangumustahay sila, i-welcome kanila. Dayon pagkahuman kay suod mo, gunita nimo sila. Niya guniti ang kamot sa imuhang amiga. Kung babae ka, guniti ang kamot sa imong amiga. Kung lalaki ka, guniti ang kamot sa imong amigo. Brad, pre, nang mo pauli na sad mi niya, sa dili pa mi mo pauli, pwede ba tang mag-ampo? Ibutang ang imuhang kamot sa iyang abaga, ampo isya. Ampo isya ug hisguti ang mga pulong nga imong nasabtan sa Biblia. Ampo isya uban ang pulong sa Dios nga nasa imong kasing-kasing. Gamita kay ang pulong sa Dios gahom. Sa dihang iyang madunggan, sa dihang nag-ampo ka, dili na siya makabalibad kay nag-ampo ka. Muna akong gibuhat sa diha nga namisita ko sa akong asawa. Nga kaniadto uyab na ko siya. Sirado ang kasing-kasing una-una sa akong ugangan na kaniadto. Samtang namisita pa ko sa akong uyab nga karon ako ng asawa. Ang akong gibuhat, nag-memorize kong bersikulo. Unya, nay panahon nga mubasa kong Bible ka ng ako ra usa. Nya kasabot jud ko kay sa ilahang pundasyon wala gud sila Biblia. Madunggan ako nga
dili gyud ko pabasahon kay makabuang ang Biblia. Akong gibasa gyud unya ni hangyo na lang gyud akong asawa, akong uyab nga ibalik na lang og sira. Akong gitaguan sa bag unya sunod na kong pamisita, daghan akong mga bersikulo nga gi-memorize. Nya magampo na ko taga-kadlawon dayong gabi padunggo na ko sila. Kaya akong mga pag-ampo dunay wali. Hangtod niabot ang panahon nga ako ang ugangan nga lalaki. Sa dili pa nako ugangan sa kaniadto nangutana. June unsa gyud ang Biblia. Mao na ni time nakawali ko niya. Hangtod karon, akong papa, akong mama nga akong mga ugangan naa sa amuan. Nanimba sila. Kay nakakita sila sa kalahian sa taong way Ginoo ug sa tawo nga naay Ginoo. Malipay ko nga makakita sa akong ugangan nga dili gyud na siya mukaon kung dili makapasalamat. Tag-as kaayong pinapasalamatan. Malipay ko mga kaigsuonan. Una nga nahitabo na sa pamilya sa akong asawa nga grabe sila kalig-on silang tinuhan kaniadto. Apat sa dihang nakapasa sila sa Biblia na nakasabot sila ug tinuod nga nakaikabaguhan ang ilang mga anak. Kung nahitabo na mahitabo usab na ninyo. Ingna ang imuhang kapadiha nga na imong Kristohano. Ikaw ang asin, ikaw ang kahayag. Dalaygon ang Dios nga padayon ang panalangin. Kinahanglan akong manamilit sa ato nga programa mga kaigsuonan. Ako nagtuo nga inyong buhaton ang inyong nakatunan. Og ayaw ni kalimti inyong anihon ang bunga ni ana. Kini igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan, magapagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalan ng tanan, ituya ng tanan. Diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad ng tanan, itubyan ng tanan. Iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.